Good morning, guys. Morning. Kami diri sa among overnightan. Kay kusog kayong hangin no, murag maibot. Murag maibot among tent, murag bagyo diri. Na dito ang sunrise. Na diha ang Morning Hills. Nice sa dito na siya, na resort. Lamay sad na dito atoon. Good morning, Luway. Gracia, Veranda. Happy Valentines. Share love. Bugata ano eh. Uy, daming chicken. Hawo na to ning isa ani. Baka. Batang buwak. Yatag na to ni. Happy Valentines. Thank you. Ay manok to ah. Daghan. Nami anino kay way makakuan. Nami diri oy. May tagad to sa tuan ay signal. Terus diri ba? Try me adto. Adto mi adto. Sumangil. May toyo. Oops. Good morning, baka. Lumboy oh. Lomboy. Duhat sa Tagalog. Duhat ba Tagalog sa lumboy? Kagtaig baka. Lami ni abono. Hala. Hunas kayo ang dagat. May basak. Medyo dire presko kayong hangin. Walking ba? Sa morning hits kikan. Oo, ga-walking sila. Ato daw ta. Ta? Ato saka. Hindi ano itong narito. Cheese naman po. May tanawon ang sunrise ato oh. Baka. Baka, mahulog ka. Baka. Ito ang sunrise. Nice oh.
Meanwhile. Yes, magkakape kami. Yan si Sir Dandan. Ay, Sir Dandan. Magkape me. Nasolo na muna rin. Yan si Ma'am ang tagiya sa Gracia Veranda. May nagkuan na mo kape. Ay katong i-vlog, Ma'am. Ayun na siguro i-post ko. Ano ba? Kaya wala na may nga naong nimo. Nagdapit po dire ito. Ay kahit na ilina. Sige sila. Sige, sige, balik ko niya. Morning hit pa na dito. Libre na na. Lakaw-lakaw. Kape with the sunrise. Nakaro ba ta? Ihas og kuan. Camera vlog bitaw. Ada ka kuan mo alas 6 sa 5 na no. Oh, alas 4 man miniabot dire. Kapro niya. Tugas hangin ni eh. So bitaw mo rin bre batay. Kusog ba yun at tatasog. Sige siya. Di ba kanina maibot? Di lagi ni maibot. Itong ginan si Dandan ba ko pakapiho na to sila ugma nya ug mohangin batay na to mohangin kay kasi garang campers kay pasudlon man og Oh, kuan. kusog kay hangin. Og Baga ang bugdag ang gabi. Baga bitaw. Puto kusog hangin ah. Wala ra po. Ay oh. Kisa tinay na to. Shina. Shina. Hindi yan. Dali. Ikaw daw. Tama na lang kuan. Dire mga bata tayo sa kanila. Tempo duha ka tempo bagko. Buto nakita siya sa post, buto nang inquire dayon. Kasi niya dapito. Lagi pwede na ano eh. Kung barug man na ni galon dan, gabi iba paglabay ninyo. Ngayon lagi siya tingog ng dandan. Yung tanaw Wala na na, kuan. Imo na oh. Kato yang caretaker alay. Ang kailam ko ng Danilo. Ano ikon sa? Exclusive ko. Ano yung sulod sa room? Iya dito na yung kadang iro Kanang venue mo pila. 6,000 Ano ang gusto? Ako may lugar. Oh. Pay on pay. Pila na isa ka room? Ano eh? 1.5. 1,500 pero dito to gamit o kailang ref o mga yun. Pero ang exclusive, Exclusive. wala 6K, gamit tanan. Gamit tanan, gamit kitchen. Pagka sa gas range. Gas range na kailang oven, ganito ka lang. Ano ni ilang room? CR. Free kuan. Free shop. Asa ni ani room? Pud ni. Puro ko na siya close man. Ah, okay na ma'am. Okay na ma'am. Kinikuan ko ito gamay. Close niya. Ayun na ma'am. Dito na ko nag-video gamay. Nag-anak ako. Nindot ay. Balik. Ako may manok ko sa mga palunga. Manok na. Oh, bitaw lagi. Oh. Nag-ihaw bitaw si kuya gahapon. Pag-abot na mo. Oh, siya. Namiyan na kuya. Oy. Ako matagain. Bagapon. Ilang kay. Sunod pohon. Balik. Ang taga-Grace MO, inga sila. Takong ba? Inquire na ganina mo, disama ni. Lagi-lagi. Nagsatsat na nila karon, sila karon buntag. No, sige, kaya ako na free sa taga-Grace. Ang Yung venue. pohon. Sige. Kay mga bata ba ya? Kabuta dito yan eh. Oo. Muntuya ma. Uy, sakto rin yan. Sila Marilo. Pohon, oh. Labo na pa mi kaya ga-operate ba kay? Bitaw. Mura mahog pag ma-exclusive. Exclusive niya. Ini balik. Malagi? Ha? Lagi? Niya mag-bonfire ba?
Sige siya kasi mag-bulkan. Kanang magkuano ba? Daghan. Kato na yung mga bata, kapag paano ano eh. Anak lighter, liukan ngayon, tuwang ang baril. Saging yam oh. Nauntag saging. Dan kaw. Ano na? Sa buta lang ninyo kay labon. Nakuhon. Check out na kami guys. Check out time is 10 a.m. So balik kami dito soon. Madami. Well, una mo sila ani kay sure ko ganahan sila ani.